May resulta sa pagbaha ang kalit nga pagbundak sa uwan kagahapon sa hapon sa pipila ka mga lugar sa Dakbayan, Sugbo, ilabi na sa downtown Colon area. Pipila ka mga motorista o commuters na tanggong gumikan sa pagbaha. Ang pagbaha nakahasol usab sa usa ka haya sa Barangay Tinago. Ani ang report ni Mark Reggie Abella. Matag bulok sa awan, daw gipaabot ng daan nga bahaan ang pipila kadapit sa Dakbayan sa Sugbo. Sama sa downtown area sa Colon Street nga daw sama na sa dagat ang kalapad sa tubig baha. Daghang mga commuters ang natanggong hinungdan nga nag-iyahay og pangita og paagi aron makalikay nga maumol sa baha. Adunay mga motorista usab nga misuway sa pagsungasong. Apan pipila niini mitioro kami abot na sa tuhod ang tubig baha. Samtang sa video nga iyang nakuha, gipadayag ni Jade Larobes ang iyang kabalaka sa kalit nga pagsaka sa tubig baha sa dapit diin gihaya ang bana siyang igagaw sa sitio Calero, Barangay Tinago pasado alas 6 kagabi. Padung naunta sila magdobena sa patay sa kaduhang gabi sa haya apan nabaraw kini dihang mibulok ang kusog nga uwan. Makita sa video nga pipila sa mga mitambong sa haya ang namatong na lang sa mga monoblock chairs kay miabot na sa tuhod ang tubig baha. Hinuon wala ra kabot ang baha kan himutang man sa taas nga bahin sa Santo Rosario Chapel diin gipahiluna ang haya. Pasado alas 7 na sa kagabi, mihubas ang baha human mihinay ang pag-uwan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.